Mayong hapon Mindanao, ako si Sara Hilomen Velasco. Samdan ang duha ka lalaking estudyante human na nga lagpot gikan sa ilang gisakyang payong-payong nga tricycle. Human na banggaan sa usa ka patrol car sa PNP sa kadalanan sa Cotabato City. Ang insidente sa pool sa CCTV. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa CCTV, madungog ang siren uwang-wang sa mga butay nga police car sa intersection sa Sinsuat Avenue ug Bobong Road sa Barangay Datu, Balabaran, Cotabato City pasado alauna sa hapon adlawng Martes kung asa normal nga makita ang dagan sa mga sakyanan. Diyang kalit mitabok kining payong-payong nga tricycle nga ana-ana daan sa tunga sa dalan ug nabangga sa moong police car nga miresulta sa pagkalagpot sa driver ug usa ka pasahero niini. Silang duwa, pulos estudyante sa usa ka madrasa school ug hamtong ang pangidaron. Gilayong gitagad sa mga nakakita lakip na sa PNP personnel sa mong patrol car nga taga PRO 12 ang mga biktima aron madala sa ospital human makaangkon og samad sa lawas. Hinuon giabaga na sa PNP ang galastuhon sa pagpatambal sa mga biktima kinsa ana-ana sa mayong kahimtang. Ginakuhaan pa og pahayag ang driver sa police car. Hinuon saysay niini sa kapulisan nga andam kining motubang sa responsibilidad. It will be shoulder on the side of the PNP, and at the same time po willing naman po no yung driver po mismo ng patrol car na yon, lisensyado naman po, willing naman po na magharap din po doon kung may meron silang pananagut. Gibutyag sab sa PNP nga doon na kunoy girespondihan ang mga patrol car hinungdan nga nagdali kini gumikan sab sa insidente. Subling nagpahimangno ang Cotabato City Police nga likayan ang pagbiyahe sa mga payong-payong nga tricycle sa National Highway sanglit dunay ordinansa kalabot niini. Nakitaan ko kasi doon yung sa payong-payong natin na walang plate number, and at the same time bawal po kasi sa isang payong-payong na tumawid po sa National Highway. Hindi because ayaw natin silang magkaroon ng hanap buhay as payong-payong or personal nila na gagamitin. It's because of their safety. Kaya dito sa Cotabato City may ordinance naman din po ang ating lokal na pamahalaan na EO 4871 na nagsasabi na dapat yung payong-payong ay hindi nagtatraverse dyan sa National Highway. Ginasulayan pa nga makuha og pahayag ang mga biktima. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.